Hello mga igsoon, maayong adlaw natong tanan. Ania kining video aron sa pagpasabot kanato labi na sa atong iselebrar karong November 1 no og November 2 no. Niata karon aron pagahisgutan kini bahin sa pagpalalom sa ato ang pagtuo, paghatag og klaro nga panabot aron makaselebrar kita sa maong selebrasyon sa simbahan, sumala sa gipasabot niini sa atong simbahan. Ang atoang titulo sa maong hisgutan karong adlaw mao ang Communion of Saints nga akong ipakita po dinha sa diri sa atong slide o diri sa atoang screen aron makita nato kung ang mga maayo nga masabtan sa gipasabot sa simbahan ini nga nindot kaayo nato nga dapat masabtan kini. Communion of Saints. Sagad sa atong eksperyensya mga igsoon, mangutana moingon gyud tag santos, saint, sanctus, balaan, ingon dita balaan. Communion mingon dayon ta nga kanang gihiusa, kahiusahan sa tanang mga balaan karon. Naay importante kaayong giingon ang simbahan diha sa Catechism of the Catholic Church line 946. Nag-ingon dinhi ang mga igsoon, "What is the church if not the assembly of all saints?" Ang simbahan nato mga igsoon nga ni Kristo, simbahang Katoliko, usa ka asemblea sa tanan nga mga santos, usa ka panagtigom sa tanang mga santos. Unya kinamiyembro man ta sa simbahan mga igsoon, santos di ta. Ah, ipakita din yung mga igsoon nga nahiusa ta diha sa mga santos. Mao ini nindot kaayo nga eksplanasyon mga igsoon 'no, nga kita tanan hiusa usa ang simbahan nga Katoliko, ang atoang simbahan usa ka asemblea sa tanan nga mga santos. Nya ang uban nato miyembro kay dili man bulyagon man, namoy mga dili maayo kinaiya, pero dunay gitawag kita sa pagkasantos. So sa tanan natong maayong buluhaton nagpakita na sa pagkasantos, pagkamaayong tao. So nagingon dinhi, the communion of saints is the church. Ang panagiusa sa tanang mga santos mao ang simbahan. Ug apil ta niana mga igsoon, no, kanang tanan nga maayong buhat nato apil ta sa simbahan. Kay mao nay misyon sa simbahan ug kita nahiusa diha sa simbahan. Nindot kay mga igsoon, no? All faithful, one body, the good of each is communicated to the others. And there exists a communion of goods in the church. Atong ibisaya mga igsoon ha. Kay gikan pa man gyud nako ni gikuha sa Catechism of the Catholic Church. Nga bunta akong gipaabot ninyo aron masabtan nato nga unsa gyud ay ang gipasabot niini kanato bahin sa pagsabot ni anang kasantusan. Tanan daw nga ah, tanan katawhan, tanan magtotoo, usa ka lawas. Usa man ta kasimbahan, no? Mao nang usa ta ka lawas, usa ta ka simbahan. Tanan maayo nato, kada usa nato, tanan nga maayo nato, kada usa nato dunay maayo nato, di ba? Is communicated. Ato ang gina gi ato ang gi-share, ato ang ginabuhat diha sa uban, di ba? Ang atong mga maayong buhat ginabuhat pa nato sa uban, dili man sa atong kaugalingon ra, ginabuhat nato sa uban. Og sa ato pa diha sa tanan nga mga maayong buhat nato matag usa, nagpasabot ni nga naay komunyon, naay nagpanaghiusa sa tanang maayo dinhi sa atong simbahan. Mao na nga diri sa atong simbahan mga igsoon 'no, tanan giawhag gyud mabuhat og maayo ug nagiusa gyud ta kay tungod ni anang kamaayo nato matag usa nato dunay kamaayo, nahiusa gyud ta. So ato pag gitawag ta sa pagkasantos 'no, nindot kay mga igsoon.
gitawag ta sa pagkasantos. November 1, adlaw sa tanang mga santos. Oh, gitawag ta sa pagkasantos. Wow! No, nindot kaayo mga igsoon. Gitawag ta sa pagkasantos. Okay? Ug ang pinakaimportante kay dinhaa, mga igsoon, nga gitawag nga nahimong gasa nato sa kasantos kining pagkatawo ni Kristo. Si Kristo, no? Natawo ang Ginoo pinaagi diha kang Kristo. Si Kristo natawo, nahimo natong ulo sa usa ka lawas. Okay? Nahimo natong ulo sa usa ka lawas ug kana nahimong ulo sa usa ka lawas, nahiusa kita isip usa ka lawas. Siya ato ang leader, ang ulo. O kana pinaagi ni ana nahimo tang si Jesus maayo sa ato pa niliwat ta usa ka lawas nga maayo. Okay, no? Gitawag ta isip usa ka simbahan nga mga maayong tawo, maayong simbahan. Okay. So maayo gid ay kaayo ta mga igsoon, no? Ang kaayo, ang the riches of Christ, ang kabuhong, ang kanindot ni Kristo anaa diha sa matag usa ka magtotoo sa simbahan. Naa usa nato, sus kanindot. Gitawag gyud ta sa pagkasantos kay niliwat man tang Kristo. Og kini madawat nato si Kristo diha sa mga sakramento. Sus mao nang mudawat gyud ta sa mga sakramento mga igsoon wala ni Kristo. The church is governed by one and the same Spirit, all His good, our common fund. Okay? Ang simbahan, gitawag sa usa ka espiritu. Kinsa nga espiritu ni mga igsoon nagtawag naton tanan? Ang balaang espiritu. Ana pod no, additional nga kini dayong tanan manang buutan kaayo ta. Mao nang buutan si Kristo kay anaa ang balaan nga espiritu. Niuban nato nga nang gitawag gid ta tanan sa pagka-santos. O kining mga kaayo nga atong ginbuhat mga igsoon mao ni atong common fund. Natapok ni mao ni ang atoang timailhan, mao ni ang atoang hulagway, mao ni ang atoang identity. We are a holy church. We are a communion of saints. Tanang kaayuhan ania sa atong simbahan. The term communion of saints, mga igsoon, has two closely linked meanings. Na tay ginatawag dahil duha ka ang terminolohiya nga communion of saints panagiusa sa tanang mga santos mga igsoon nay duha ka pagsabot. Una, communion in holy things. Nahiusa ta dihaa sa mga maayo nga mga butang gitawag na og sancta. Og ang ikaduha mao ang communion among holy persons. Nahiusa ta dihaa sa balaan nga mga tawo, sancti. Okay? Ayaw kalibog mga igsoon ha. Mao lang ni ang gipasabot nga duha ka pagsabot terminolohiya kung sabton nato ang communion of saints. Okay. The faithful, the sancti, ang isa tong sancti gani kanang communion among holy persons. Okay? So kinsa man ning sancti? Kita nga gitawag sa pagkabalaan, no? Gitawag sa pagkabalaan nga mga tawo are fed by Christ's holy body. Gipakaon ta sa lawas ug dugo ni Kristo. Unsa man ang lawas ug dugo ni Kristo? Communion in holy things. Sangta. Ganindot, no? Sa ato pa di ay wag kada kaon nato sa lawas ug dugo ni Kristo nahimo gyud di ay tang balaan mga igsoon. Nakadawat gyud ta sa tanang kaayuhan. Og kini mo ning giingon diri, ah we are fed by the Christ holy body and blood, Sancta, to grow in the communion of the Holy Spirit. Aron motubo ta nganha sa gahom panagiusa sa Espiritu Santo, balaang Espiritu. May usa ta diha sa balaang Espiritu. Pagkanindot mga igsuon, no? Indot jud kaayo nga kada kaon nato sa lawas dugo ni Kristo, kada dawat natong sakramento, mahiusa ta dinaa sa gahom
sa balaan nga espiritu. Gitawag na siya atong panagiusa dunay Greek term ana gitawag nag koinonia mga igsoon. Koinonia and kinahanglan i-communicate ni kaning panagiusa sa Espiritu Santo, kinahanglan i-communicate ni, i i i-share ni ngadto sa kalibutan, ipakita ngadto sa kalibutan ang atong panagiusa dinha sa balaang espiritu. So, mao ni mga igsoon 'no, duha ka terminolohiya sa communion of saints. Kita mao ang sancti, no, nahiusa ta diha sa balaan nga mga tawo ug ang sancta mao ang mga butang nga atong dawaton, mga balaan nga mga butang nga makapatuklod nato nga mahimong mga santos. Okay? Nindot kay mga igsoon. In the sanctorum communio, none of us lives to himself, and none of us dies to himself. If one member suffers, all suffer together. If one member is honored, all rejoice together. No, now you are the body of Christ and individually members of it. So nakita na to na mga igsoon sa 1 Corinthians chapter 12 verse 26 to 27. Ipasabot ani mga igsoon ko ni Kristo nga usa ta ka lawas, usa ta ka pamilya. Kung gingon dinhi, no one of us lives to ourselves. No one of us die to himself. Okay? Kanabang tanan mga igsoon nalabot na gayud sa usa ka lawas, usa ka pamilya, Kristohanong pamilya. Gitawag sa pagkabalaan. Okay? Wala na gyud iya-iya. Ikaw na labilin kundi usa gyud ita ka komunidad sa mga santos. Okay? You are now the body of Christ and individually members of it. So, tanan mga nabunyagan, nasulod sa simbahang katoliko, membro sa usa ka lawas ni Kristo. Usa ka lawas ni Kristo. Mao na nga ah, ang pasabot ani charity does not insist on its own way. Ang pagbuhat og maayo, pagserbisyo, dili na lang siya dili siya gibuhat tungod kay virtue gusto nimo, kundili buhaton siya tungod kay usa man ta ka lawas, lawas nganha sa Ginoo, usa ka lawas ni Kristo, no? Kana bang ah, kaning kamot miyembro sa usa ka lawas mga igsoon, alangan man og ma espesyalon nimo siya og kuan care ang imong kamot. Tay ang kamot imong concern naka-special care sa kamot dili ka wala ka special care sa tiil, dili puwede. Pantay gayud ang imong paghatag og importansya sa tibuok banay sa lawas, tibuok parte sa lawas. Mao na mga igsoon, ah, usa gyud ta pasabot anang usa kung dunay masakitan, masakitan ang tibuok lawas. Kung dunay ah ma-honor, matagaan og dungog, mapasidunggan ang tibuok lawas. Dunay maayong magbuhat, mapasindunggan ang tibuok simbahang Katoliko. Ug duna po'y mga dili maayong biluhaton sa mga miyembro sa lawas ni Kristo na dunay nakasala mo na maapektaran pod ang tibuok lawas ni Kristo. So mao na communion of saints. Pagkanindot mga igsoon, no? Wa gyud ta nag-inusara ubot og maayo. Kita tanan gitawag sa pagbuhat og maayo. In this solidarity with all men, living or dead, which is founded on the communion of saints, the least of our acts done in charity redounds to the prophet of all. Kung unsay ato ang gibuhat dihaa sa pagkamanggihatagon sa tanan ngadto sa uban kini
makita dinhaa sa epekto niini sa tanan, okay? Ang makaangkon sa atoang maayong buhat masinati kini sa tibuok simbahan, 'no? Mao na mga igsoon nga wa gyud limit ang pagbuhat og maayo. Kita gyud gitawag tanan nga moambit, 'no? We are called to be holy. Moambit ta sa tanang kaayuhan nga atong mabuhat, 'no? Kay ang makaginansya niini mga igsoon kita tanan, 'no? Sus kanindot, makaginansya ta tanan kung mo na nga ang binuhatan walay pangalan, walay mosikat nga usa, kundili ang tibuok ang malipay sa maayong buhat nga masinati. Mao man igsoon mga sa bantay mo sa mga, santos nato mga igsoon, dili lang kay mapasidunggan ang usa siya, 'di ba? Kundili mapasidunggan, malipay, moselebrar ang tibuok simbahan tungod sa kaanindot sa iyang gibuhat sa iyang pagkasantos. Mao na giselebrar nato mga igsoon ang All Saints Day, 'no? Na, All Saints Day paghatag og pasidungog, paghinumdom nga doon na tayong mga santos o kita sa gitawag sa pagkasantos. Mao na diri sa pikas bahin mga igsoon, mohisgot ta sa three states of the church, 'no? Dihaa sa communion sa simbahan pa nag-iusa sa simbahan, nahiusa ang simbahan dihaa sa langit ug sa yuta. The communion of church of heaven and earth. Mo na nga ginganlan doon na tay ginganlan nga tulo ka estado sa simbahan. Grabe ang simbahan 'no? Ang simbahan dili lang dinhi ba, di ay so sa kalibutan. Apil ang langit, usa ka simbahan, 'no? Kay nahiusa lagi ta, ngano ang bakon ani, nahiusa lagi ta nganha sa Ginoo. Ngano man kay dunay ulo nga nagiusa nato, 'no? Naaanggasan ni Kristo nga giusa ta. Mao na nisulod pod ang balaang espiritu kada kay nahiusa man ta anaa present nato pod ang balaan nga espiritu. Oh, mao na mga igsoon nga, ah, gitawag kita tanan sa pagkabalaan, 'no? Mahimong mga santos. Mao na nga sa three states of the church, sa tulo ka estado sa simbahan, nata niini, church militant. Oh, kita ni, the pilgrims on earth, kaning mga naglawig pa nga mga tawo sa kalibutan, gitawag sa pagkasantos. Bisag tuon naa pa ang mga kasal-anan, pero wala naka-focus ang Ginoo sa sala. Ang naka-focus ang Ginoo sa unsay nga maayo nga atong mapakita sa matag usa, unsang maayong maambag nato sa ato ang indibidwal nga kaugalingon nga makadugang o makapa makapalipay, makapahiusa nato nganha sa balaang espiritu o sa tibuok simbahan nga nahiusa ta diha sa balaang espiritu, 'no? Mao na church militant, kita maningkamot gyud tag simba, maningkamot gyud tag giusas tong kaugalingon ngadha sa simbahan. Sunod mga igsoon, church penitent. Kinsa man ni katong mga, those who are being purified, katong mga nangamatay nya namatay nya kinahanglan pa limpyuhan, nganuman kinahanglan pa purgahon, limpyuhan, purgatorio. So sila ning mga naa sa purgatorio. Kinahanglan limpyuhon mga igsoon, nganuman kay aron mahiusa gyud diha sa tunhay nga kasantos nga makaambit dinhaa sa santos nga Dios. Sa balaang espiritu sa Dios, mahiusa nganha sa presensya sa Dios. Kay gitawag ta sa pagkasantos, pagkamaayong tao. Okay? Gitawag ta sa pagkamaayo. Ang ikautulo mga igsoon, ang church triumphant. Nga ning gitawag nato ang simbahan nga nagmadaugon, 'no? Those already on glory. Atong ang simbahan nga anaa didto ang mga kasantusan na, natunhay na, anaa na sa, kasantos, 'no? Nag-alirong, nagtan-aw kanunay
sa kasantos, kamaayo, kabalaan, perpetual happiness. Walay walay putol nga kalipay nganha pagtan-aw lang malipay na kag tan-aw lang ka sa Dios. No, nindot kaayo. Na connected gyud ang atong simbahan sa atong gituohan nga simbahan diha sa langit, no? Wanang wanang natay kanta sa bata pa ta no, "Balay ko sa langit nagasidlak-sidlak." Oo nga naman kay gitan-aw pod nato na nga balay nato ang langit. Kay kini tanan usa man ta ka simbahan, no? Nindot mga igsoon. Then naa ta dinhi sa unahan niingon diha sa communion with the saints, diha sa topic nga communion of the Church of Heaven and Earth, under niini gisgutan ang communion with the saints. Nganong may usa man ta nganha pasidunggan man nato ang mga santos karon November 1. Kay ingon dinhi it is not merely by the title of example that we cherish the memory of those in heaven. Dili lang sa titulo nila, mga igsoon, nga ato ang hinumduman ang mga kasantusan, kundili ingon diri, we seek rather that by this devotion to the exercise of fraternal charity, the union of the whole church in the spirit may be strengthened. Sabot mga igsoon, dili lang di ay sa titulo, wala na to gitan-aw lang ang mga kasantusan tungod sa titulo nga naa sila. Pero tungod kay sa pagbuhat nato niining debosyon nganha sa mga kasantusan, ma-exercise nato kaning debosyon sa ilahang pag-exercise sa paghatag silang kaugalingon, pagsakripisyo alang sa pagbuhat og maayo. Ila gyud pakamatyan ang mga maayong nilang buhat, no? Bisan pa man sa kamatayon, milungtod, mohangtod ang ilang maayong buhat. Kini nagtudlo pod nato nga sa ato pong kaugalingon maagni pud ta sa pagbuhat ini, no? May the maagni ta, the union of the whole church in the spirit, dihaa sa ilahang pagpakita silang pagtuo, paghiusa silang kaugalingon, silang pagtuo nganha sa balaang espiritu, kita usab maagni og mahimong ah, maagni, ma-motivate, ma-strengthen. Mapakusgan nato ang atong pagtuo nganha sa pagbuhat og maayo nganha sa Ginoo. Okay? Nindot kayo no? The saints are our examples. You know, kanang example sa pagkabalaan, example sa paghatag sa kaugalingon, way lipot-lipot tungod sa maayo, pagpasaylo sa mga kasalanan bisag tuod og sakit kaayo, pagtulon sa garbo, sus kining tanan mga igsoon. Mao gyud ni ang buhaton tungod kay nag-amping ta, kay nag-amping ta nga mahimong mahiusa danhaa sa balaan nga espiritu sa Dios, mahiusa diha sa usa ka simbahan ni Kristo. Okay? Nya ikaduha, communion with the dead, mga igsoon. Nagaingon ang Catechism of the Catholic Church nato nini nganong mahiusa man pud ta dinhaa sa mga namatay, mga nangamatay. Nganuman kay it is a holy and wholesome thought to pray for the dead that they may be loosed from their sins. So the church offer her suffrages for them. So ang kuan pod ang simbahan kay mao lagi na nag-ampo man ta sa simbahan sa penitent, church penitent and church triumphant. Nahiusa man ta nila diha sa tawag sa pagkasantos. Mauna nga sa paghinumdum pod nato sa mga nangamatay November 2, no? Nga igsoon November 2 sa atong paghiusa dinhaa sa mga nangamatay kay nag-ampo ta nga matanggal og ma ma malimpyuhan na unta sila. Makalingkawas na unta sila sa ilang mga kasalanan. Mao nagnatanda sa Church Triumphant sa penitent mga sa purgatorio mga igsoon nag-ampo ta nga sa purgatorio makuan na unta ang ilahang kaugalingon, no, malimpyuhan na unta sila.
makasud-ong na unta sila dinaa sa panaghiusa sa balaan nga espiritu sa Dios dinaa sa simbahan nga nagmadaugon nganha tubangan sa Ginoo. Okay? So nindot kaay mga igsoon 'no, nindot kay pagtulon-an sa Katolikong simbahan. Our prayer for them is capable not only for helping them, but also for making their intercession for us effective. Take note, ang ato adong pag-ampo, ngoy, kanang kuan o, November 2, ngano gani na mga igsoon? Nagingon ang simbahan, ang ato adong pag-ampo alang kanila is capable dili lang sa pagtabang nila, atong pag-ampo ba, ngana nila, nagpaampo tas mga nangamatay, dili lang para sa pagtabang nila, but puwede pod nga para mahimong epektibo ang ilahang pag-ampo alang nato. Labi na kung nakasulod na gyud sila sa gingharian sa Dios, no? Kung sila na po'y mag-ampo alang nato. Mao na ang paghinumdum kanila sa November 2, dili lang usa ka pagbisita, hadlok-hadlok kung mao na ato ang kuan sa palibot na Halloween, gapo kay meaning ana, hallow means holy, holy week or holy celebration. Pero tungod lagi sa 'no, mao na ba, usahay ma-mislead ta, kanang masaag ang atong panabot, maghadlok-hadlok na hinuon. Nag-ampo na noon ta nga wa malangit ang atong mga kaigsuonan. Ang kani day nga atong gi-celebrate mga igsuon nga adlaw sa mga nangamatay. Dili sila namatay kay wala manghadlok na, nahuman silang kamatay manghadlok, dili. Namatay sila tungod kay niambit sila, moagi sila anang proseso aron makaambit nganha sa tunhay nga panaghiusa sa Ginoo, no? Panaghiusa sa balaan nga gahom sa Ginoo, balaan nga espiritu sa Ginoo. Mahiusa sa usa ka simbahan nga balaan. Okay, kay mahiusa sa usa ka balaan nga simbahan. Okay? Kung sila nakasulod na sa sa Triumphant Church, their intercession para sa atoa, their intercession for us is effective. Epektibo sila nga makaampo alang nato, no? Mao na hinumduman sila, iampo sila og, ay lang kalibog og napa ba ay pangutana og napa ba sila sa kuan na, purgatorio o ng langit na, importante ginhimduman nimo sila kay aron nga hindumduman nato sila, kay aron nga, sila usab makadawat sa grasya nga nag-ampo kita nila o the same time, ah, nangayo pud ta sa ilahang pag-ampo og duna ana na sila sa gingharian sa langit. Sa katapusan, kini sa topic nga in the one family of God, mga igsoon, kita usa ka pamilya sa Ginoo, giingon dinhi, Lumen Gentium number 51. For if we continue to love one another and to join in praising the most holy Trinity, all of us who are sons of God and form one family of Christ will be faithful to the deepest vocation of the church. So pasabot kay usa man nita sa usa ka simbahan mga igsuon. Duna man usa man nita kalawas ni Kristo. Naiusa sa balaan, giusa sa balaan nga espiritu sa Dios. Kung mahimo kitang upadayon kita sa pakigugma sa isig kaingon o manginlabot moapil diha sa ah, pag-ampo ngadto sa balaan nga Trinidad, Ama, Anak, ug ang Espiritu, ang Ginoo. Kita mga anak sa Ginoo, wala lang, og, mga anak sa Ginoo og nagporma og usa ka pamilya ni Kristo. Kinahanglan mahimo kitang faithful, matinud-anon ngadto sa mga lalom nga mga tawag sa simbahan alang nato. Labi na kita karon diri nga nagpuyo sa church militant, mahimo kitang faithful mo na bisan pa mang ang mga kasalanan mga igsuon. Maningkamot kayod kita mobuhat og maayo kay kita gitawag sa pagka
balaan. We are one, we are in the communion of saints. Maigsuon, hinaut unta nga sa katong ato ang pamalandong karong adlaw ug pagpasabot sa pagtulon-an sa simbahan nga ikutlo nato kanhaa sa katekismo sa Katolikong simbahan. Mahimo kita nga magiyahan sa pagsabot niini ug mahigugma kita sa selebrasyon nga gihatag kanato ang simbahan. Selebrasyon ni sa tibuok simbahan. Sa simbahan sa militant, sa kita nga nagpanaw, selebrasyon po ni sa simbahan nga naa dinha sa purgatorio ug selebrasyon usab kini sa simbahan nga anaa sa madaugon na nga simbahan. Paghinumdom kanato, nag-abot ang heaven ug ang earth sa pagselebrar niini. Maayong adlaw natong tanan ug God bless us all. Nya maayong pag-amping ta kanunay sa atong pagselebrar sa Undas o ah, a blessed All Saints Day and All Souls Day. So, God bless us mga igsoon. Thank you for listening. And sa sunod na po nga pagpasabot sa ato ang pagtuong Katoliko. This is your, kuano, your our friend, si Brother Philip. Thank you and God bless us all.